Ganihara kagisugo, paganihara ti kagisugo ha? Unsa ba? Unsa may mga battery ganihara man ti kagisugo? Nag-hospital ka, gisugo man ko nimo. Oh, lugas bitaw ka nang selfie naman mong battery. Gadi ba? Mo ato pa kuan ba Sarangani. Isa ba? Wala good. Excited makay ka oy. Isa ba? Wala din ako nadala kong wallet. Aka naman pud imong wallet. Wa jud ako nang ganihara ko sige naglakaw ko murag nadji kulang ba murag wallet lagi. Wa jud ko kadalas kong wallet ba wag diri oh. Pay nagdalik ta. Asa ni magibutang na ditong Dito mga sa kwan. na ditong mga kwarta ba? Lamisa no, lamisa. Unsa lamisa ha? Asa nga lamisa? Dito sa sulod ba? Ibutang ran ako dito, nararig yun dito nabilin. Wag yun Asa ang ang lamisa ba? Nilalikol ba? Kung lamisa nilalikol sa sulod. Itong kanan nila, nararig dito. Anong gibilin man pud nimo kabalo Ganito kayo? lang, ako nakahuno na ba? Karon pa ko nakahuno na ba? Nabilin na ito. Pakibalik sa ko dito, be. Ikaw nalikwa dito layo Ayaw kayo. kay bakapoy, kay bagi kapoy na yung bakla kami yara. Sige, Ikaw lang ba? Ako nila, masakit kay akong tailo eh. Paabot ko din mo dire. Ikaw lang ibalik ko dito. Sige na, go. Mo, Karon lagi ko na mo. mo. Paabot ya. Paul? Nicole? Call. Ay, yes, nibalik lagi ka. Ay, dayon. Ay, dayon, lingkod. Ano Kuan na si Kuan. Si Grace? Kuan na. Lingkod dari oh. Unsa man sa may tuyo nimo di ay? Kuan ba nabilin daw iyang wallet daw niya. Asa nabilin? Nabilin sa lamisa daw sa kananan. Diri man minangaon ganina. Napoy lamisa dito ka. Pero diri minangaon din. Asa man iyang wallet di ay? Kasig dito siguro wala may wallet diri. Wala gani ko nakita wallet. Diyog sa dakog tan-aw dito. Ay, hala sige tanawon ako ha. Sige. Ala uy wala. Wala ba ikaw ban si Nicole diri sila? Hala. Ha? Mao ni? Ay oh kani mao gyud ni. Mao na. Okay. Naajud di ay. Basta naani kwarta sulod ba? Tanawa oh. Mao gyud ni na diri ang mga passport ug iyang mga valid ID. Ano siya passport na? Mulo pa day siya? Mulupaday daw siya. Pako na lang iyang giulat. Mo lupad siya rong sunod tuig. Sa panapan. Sa Paris. mao man gud ni akong paborito nga color food mo. Ako may namilian na iyang pitaka. Agani halata man. Imong ko ano. Unsa na yung oras? Alas 2 na. Alas 2. 2:44. Toyota brands din na imong relo. Ay, Tory. Tory. Diyan eh? Tory Vars. Watchman. Ay. Nagpa-cutics day ka? Paris na koy kay bawal man pud sa mong eskwelahan. Kaya ni tawana, oy ganihara man tunok isugo ha naman ron. Samukan kanina pit-apit ka ano? Paso na ko be, dugaya. Call. Pantog ranadlangan ka, kinara day ka diha. Unsa yung brand sa imong cellphone? Kuan Oppo. Mas-selfie ni? Oh, mas. Selfie. Try daw na to. Kung okay ra ba? Laging sila. Ikaw di paguniton siguro. Sa lain mo na kung kuhan. Mura mag... Kung kunanad sa mong cellphone, ngit man. Pero gwapo kay kadari oh. Hindi man, oy. Baka, oy, no? Ato daw i-replay. Hindi, di kayo siya. Ikaw ba? Ikaw ba ganihara kagisugo, paganihara ti kagisugo ha? Unsa ba? Unsa may mga battery ganihara man ti kagisugo? Nag-hospital ka, gisugo man ko nimo. Oh, lugas bitaw ka nang selfie naman mong battery. Nagkuhan ko sa iyong cellphone, kay nindot ka, ayaw mo palit. Na isa ka oras na kung sinugos mo isa ka oras na. Ang kanimo nera o, tagbaw may pangita. Naram ni na diri di ay. Bago ra nakitaan. Bago, ay kung katika. Bago rin nakita ko, bago ra. Oh, ganihara. Bago ra na nakita. Oh, nakita tama nag-selfie nagkuan. Wala, gitry ito na mo yung cellphone ba? Ay, kung gila dilara na eh. Tara. Baka magag... Ganihara ti kagisugo karon pa ka mo kuan. Kung kanino ang wallet ram na kung giro bago ra Ako ka balo nagkuan selfie di ka nang selfie. Sabi ko tuan na si Grace. abi na ko ilakaw dayon. Kindat pa na ning bahana di ay. Sagad raman ka, wala man gud. Ay ko kataw ha. Ay ko kataw ha. Ha? Ayaw i-delete itong picture. Kasi Dire na sa ilitani mo na may picture dire. wala. Ayaw ba? Wala. Nakatawa man ito tanin mo. Ito na. Dilita ng picture diha, dilita na. Ako dilita Wala na. ayo. Tara na ba? Mangita ba yung gag... Dilita na. Tara na ba? Kindat ka ng bayanan Tara na na. ba? Walang bayanan na.
Ganun. Wala man may gihimo. Isen sa Messenger ha? Messenger ha? Kadungog ko ha? Tara na. Messenger. Bantay lang ka ha? Surod pag gani mo kuan pag ikaw bantay lang gyud ako. Amiga nimo imong silosa. Hindi gani mo. Bantay lang gyud ka sunod gani ikaw ko daw. Ha? Bantay lang gyud ko ha?